Sa atong unang pagbasa gihisgutan dinhi nga ang giduol sa mga tao karon dili na kadtong bukid, dili na kadtong kalayo. Ang ilang nabati dili na kadtong tingog nga murag dugdog nga makalilisan kaayo. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang inyong giduol mao na gyud ang Ginoo. Nya kung ato ning ubanan karon sa atong kinabuhi, murag di tingali ta katuo nga atong Ginoo moy atong giduol. Kay karon pag anhin ninyo dinhi, kisa may inyong nakita. Karon ba ni anhin ni duol mo dinhi, kisa may inyong nakita. Diya kaning pare. Mo inyong nakita. Nyag mulingi sad mo diya sa inyong kilid. Tanawa na inyo mga nakita diha. So dili na ni tinuod tingali kaning unang pagbasa. Pero sa tinuod ay tinuod gyud ni. Kay ngano man tungod kay ang Ginoo wala naman mupalayo sa tao kung dili nagpakatao naman siya. Duna na sad siya mga tao nga gisugo aron mooy magdala sa iyang presensya og sa iyang gahom og sa iyang mga pulong ngadto sa mga tao. Gadaan na siya ba og mga tao nya gapadala siya. Nya mao na ni ang mga binunyagan kita nga mga binunyagan, mao ni ang atong misyon. Niya na nato ang Ginoo. Nya ato na lang ning dadon ngadto sa uban sama aning iyang pagpadala sa tinagurha sa iyang mga apostoles. Nya kumusta man mo ron? Mibati ba mo nga gipadala mo sa Ginoo kada adlaw? Nibati mo wa? Bati. Oy, wa gyud. Inig humagmisa, ang gihuna-huna ra gyud, unsay akong buhaton, unsay akong buhaton, unsay akong plano, unsay akong plano. Nalimot ta nga ngato dayng misyon, gipadala ta aron pag wali nga hinulsuli ang inyong mga sala. Gipadala ta aron pagpapahawa sa mga yawa. Katapusan gipadala ta aron pag-ayo sa mga masakiton. Nalimot gyud ta ana kadaghanan nato. Nya congratulations sa wa malimot. Nya kay tinagurha man para nako pwede po din nato i-relate sa banag asawa. Kamong banag asawa tinagurha man mo, di ba? Ay mo pagbuwag. Mo na giguba sa taron sa kalibutan. Daghan kayong nagbuwag nga banag asawa. Nya ang inyong tinagurha nga misyon para ngadto sa inyong mga anak o sa inyong silingan, matuman pa ninyo o magbuwag mo. Di na. Sa unya pa der kay sugarol man kay ning buang-buang dako, di man mukuyog nako. Nya yawan-on man kay ni akong nabana. Nya buot day kag yawan-on na may mag-ampari mo nagpili ana, ikaw may nagpili ana. Yang sao man na aron makuyog na nimo, yawan-on man kay nastanan. Sao man. Sige lang nag-inom, sige lang nagsugal, sige lang barkada. Ang sao man na nimo aron makuyog nga tinagurha ra bagyod mo. Ikang asawa nga Diyos non in quotation kuno, Diyos non kuno. Kay nagsimba man ka dinhi, ingnon talang po nga Diyos non kuno ka. Ana, kung ni-claim ka nga ikaw mao'y dool sa Ginoo, ikay tuman sa sugo sa Ginoo para nimo in relation sa imong bana para magkakuyog mo. Ngayon sa may sugo sa Ginoo para sa asawa aron magkakuyog og ang bana. Ningon nga asawa sunda ang imong bana sa tanang higayon. O di sa ako nang gika sulti dinhi sa una, kung ang imong bana muadtos imnanan, sunod ka ngadto, kuyog kanya di duha gyapon mo kabuok. Nya kung muadto siya sa sugalan, sunod sa kadito. Kay sugo nas Ginoo ka. Ako na noy muadto sa sugalan pader. Ika man kay mo paduol sa Ginoo. Nya
Diin mas Kristo day kunos una be, diin man siya gasuroy-suroy sa una, maobitan gikalagutan siya sa mga leaders, mga Hudiyo, nga naman, tungod kay nahimo siyang barkada sa mga palahubog, sa mga sugarol, sa mga tax collectors, sa mga palahubog, og sa mga kriminal, og sa mga prostitute. Diin si Kristo gasuroy-suroy didto sa mga makasasala. Nya karon kay may kuyog bangkas imong bana nga naata ng bisyo, apil ng suyop. Di sa ato pa mura na kag si Kristo nga nakigkuyog sa mga makasasala. Kaysa magsigi kag yaw-yaw, nya magsigi ka ditong pangasaba sa imong bana hangtod magbuwag na lang noon mo, imo pagyunganlan, digi ka mohunong ang imong bisyong panwaya ka, biya gyud ko nimo. Biya buwag ta oy, wa na ni kapuslangan ning pagpuyuan eh. Oy, nalimot ka sa imong misyon. Magtinagurha gyud mo. Nya kung magkuyog mo tinagurha, bisan pas kabuang sa imong bana, kanang inyo mga anak nga magtan-aw ninyo samtang nagtubo nga ingon ana imong gibuhat, makakita pud na sila unsa di ay tinuod nga meaning aning kaminyoon og niining Dios nung gugma. Di sila kakita dito sa ilang papa kay buangon man to. Anha sila kakita nimo nga nahigugma aning buangon. Mo na kanang imo sa mga anak, kamao sa nang mohigugmag buangon. Pero makigbuwag ka, aron kunuhin, para sa future sa akong mga anak padir, makigbuwag lang yun ko. Kay unsa man yay ilang makita, kanang siging hubog. Nya unsa man sa ilang nakita, karon nga nakigbuwag ka, kanang pakigbuwag sa mga palahubog nga bana. Labi na yun sa mga nangabit nga bana, mao na ilang makita, to give up the marriage. Mo na imong gustong itudlo, mo nang puting daghana nato karong broken families, giyawaan og maayo ang banag asawa na nagbiya na, wa nakakapapahawa sa yawa, ikaw na noy ni pahawa sa inyong balay, nga ang inyong balay balaan man na. Di ba? Tutok man muna ako. Ing kasalig lang ka pa din, kay wa man kay bana. Salig lang ka, kay wa kay asawa. Anya, kamo ba'y magpare? Sige. Siyun na lang sad muda. Muna magis ginhawa na mong utong-utong ani. Ay di oy, naagya pong ko'y misyon. Insa niya ikaw pa dir, ikaw ramang usa. Ingon man tinagurha. Saom na ron nimo. Oh, mao na. So makahuna-huna day mos madre dayon. Pero ang among tinagurha dili na magkuyog mi. Kaya di man mi banag asawa, ang among tinagurha nga sila'y among counterpart, pero ang among kuyog mauna ang parokya. Ang among asawa mao ang parokya mo nang bisag unsaon sa kog libak dinhi, bisag unsaon kog daot dinhi, bisag unsaon ko dinhi singhag, bisag unsaon kog insulto dinhi, di gyud ko mobiya hangtod balhinon ko sa obispo. Inigbalhin sa obispo nako, moingon dayon ko, bahala mo mga animala mo diha. Pero mintras tantong wap ako balhina, ay di ko mubiya diri oy. Ako lang nang ihilamos ng inyo dihang mga bati kayong istorya. Nya ako sang dawaton ang inyo mga pagdaig. Na masay uban nyo din mo ulo-ulo sa spari, daig-daig sa kamaos ang ulo-ulo ba. Nagiuban sad nga magdaig-daig sa tubangan, inigtalikod, buko-bukohon dahil pari. Mao na kami sa matakdan sa mininyo, inighuman sa dayon sa misa, libakong sa namo ang nanimba. Nagunay na lang ta dinhi. Mao na ato na siyang wagtangon. Kaya nga naman di man na mo misyon nato. Ang misyon nato paghunong sa sala, paghinulsol sa sala. Kung ako makaamgo nga nagsige na kog libak sa akong parisyoner, di mohunong ko. Adto na lang ko mulibak sa pare. Di sa doy samot kada kong sa nato ana. Pero usahay matintal gyud mi. O na pagwagtang sa sala. Haron ang mga tao makamubati gid sila nga naa di ay ang Ginoo mao bitaw nga inikakita nato sa mga santos kay mga tao sama nilang Mother Teresa, nila ni Pope Francis, kani si Pope John Paul II, sila Bishop Chupilo Kamumot. Sa panahon nga sila galakaw-lakaw pa dinis kalibutan,
Grabe ang mga tao, no? Mo bitang atong sigyag handom karon, kana untang inig kamatay nato ba para karon. Naami kaubang pari, ako ginang classmate si Father Ignacio Inanoria. Oh, namatay siya. Father Inanoria. Nya nindot na maghandom ang mga tao nato nga moingon balaan kay itong paria. Ana magkukuan jud ko makita ko ato niya, kakita jud ko Ginoo. Kamo og mga matay mo, moingon ka mga tao, balaan kay itong tawhana. Kamo mga asawa, moingon ka ang inyong mga bana, bikamatay ninyo, balaan kay ni akong asawa. Moana ka. Or moingon yung bana, salamat taon Ginoo, matay na kita. Oh, ang inyong mga anak ka, makaingon ka, sus kaning among mama kabalaan gid ani. Malipay bitaw ko kanang magmisa ko ngadto sa sementeryo or kanang mga haya, moingon din ko. Asa ka ni ron ang inyong panalitan amahan or inahan? Asa na ka ni ron siya? Langit o impyerno? Uy, pader, uy, langit na, oy. Ano, buotan din eh. Moingon din, sus, pader, kabuotan gid ana. Pero panagsara jud kay ko kabati nga ang asawa mo ingon, sus, pader, buotan jud kay na. Panagsara jud kaayo. Igo ra gyud moingon, langit pader, oy. Nakubuotan din eh. Duko dayon. Oh na, ang atong misyon karon nga nanimba sama sad nako kitang tanan dinhi, ang atong misyon nga mahikap, makita, madungog sa mga tao ang Ginoo. Dili na sa tingog sa dugdog, dili na sa kalayo nga magdilaab sama atong nakita ni Moises. Dili na mga gabon kanang mga panganod nga mo tabon sa ilang tulda kay makililisan man kay na. So nagakaron gamisa ko dirig mukalit rog abot ang panganod unya mo tabon din higmaayo akong naong di na makita pastilan nya inig kahuman sad atong tabon sa panganod igawas ni Moises ang iyang naong gasidlak iya gutong tabunan usay tabunan niya iyang naong bakay mahadlok mga tao mong tan-aw niya magsidlak mang iyang naong pero karon di gid mo sidlak atong naong lingi anay mong tupad maura gyapon naong ana. Sige balik-balik puol na kay naong ana pero at least dili ta makahadlok no kay mukalit nagsidlak ng naong da magtuo jud ka santil mo man siguro ni kalit magsidlak abi kay nag-uwan man kalit magsidlak ni so nindot kaayo ang tubag sa atong salmo mo ni ang ato untang objective unsa tigingon o Dios, diha sa imong templo among gipalandong ang imong gugma. Diha sa imong templo. Kinsay templos Ginoo? Kitang mga tao. Templo tas Ginoo. Templo tas Espiritu Santo. Kanindot unta magtan-aw ang tao nato makapamalandong sa gugmas Ginoo. Kana bang makaingon sila tinuod yun ang gugmas Ginoo makita gidakos akong anak makita gidakos akong bana makita gidakos akong asawa sa akong ugangan pero di jud ko kakitaan ni diha sa among pari adi man sad mo kuyog sa pari pero kanindot sa dunta moingon unta mo makita ginakong gugmas Ginoo sa among pari gawas lang aning nagwali karon inana no aw kanindot sa gidunta nga moingon mo kining nagwali karon kita ginakong gugmas Ginoo. Wa gini siguro. Sige manindog na ta.